Tawas og opisyal nga pahayag ang Davao Sur Police Provincial Office kun DSPPO nga dili mahitabo ang hangyo sa pamilyang Bukol nga ang National Bureau of Investigation ang manguna sa pag-imbestiga sa kamatayon ni late Digos Tres de Mayo Barangay Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. Base sa pahayag sa kapulisan, nasabtan og gitahod matod pa niini ang kasubo, kabalaka og tinguha sa pamilyang Bukol nga makabot ang hustisya sa pamaaging tin-aw patas og tinuod nga investigasyon pinagi sa pagpili niini sa NBI. Apan giklaro nga subay sa Republic Act 6975 og sa mandato sa PNP isip Law Enforcement Agency, dili pa makaundang sa ilang nagpadayong investigasyon ang panawagan sa hintungdang pamilya. Gipasabot niini nga ang parallel investigations nga gilusad sa kapulisan og sa NBI aduna lamang usa ka tingwa nga mao ang dili mapiktuhan ang pagprotekta sa mga ebidensya, maprotektahan ang testimonya sa mga posibleng testigo og malikayan ang mali nga mga impormasyon nga posibleng makadaot sa kaso. Kaya naman nga una nang nagpagula og paghangyo ang pamilyang Bukol ngadto sa kapulisan nga NBI lang ang mag-imbestiga sa kamatayon ni late Kapitan Bukol manusab sa pagkadismaya niini sa nakitang kakulangon sa aksyon sa kapulisan atol og human sa mismong pagpamusil. Gipasalig sa kapulisan nga pabilin kining abli, transparent ug andam sa pagpaambit sa tanang legal narrative informations nga posibleng makatabang sab sa nagpadayong parallel investigation sa NBI og mahatag ngadto sa pamilya ang gipangayong hustisya. Katropa, kaping healthy doon naglatatayan ng collagen ay mo gipagita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM